Para sa Onse Express, DSWD-11 naghatag og 100,000 pesos sa usa ka centenarian diri sa Davao City. Bago pa man masentro ang tanang implementasyon kalabutan sa mga elderly diha sa National Commission of Senior Citizens kon NCSC, mihatod usa og usa ka gatos ka libo nga grant ang Department of Social Welfare and Development Field Office 11. Ubos sa Protective Services Division ngadto sa usa ka centenarian nga lumulupyo sa Turil, Davao City, si Nanay Perfecta C. Torres nga nag-edad og usa ka gatos niadtong bulan sa Abril karong tuiga. Giuluhan ni Protective Services Division Chief Gemma D. de la Cruz ug Social Pension Program Unit Head Lani E. Codino ang team sa DSWD-11. Samtang anaasab ang mga personahe sa National Commission of Senior Citizens kon NCSC sa pagpanguna ni Commissioner Ida Yap Patron, EDD, PhD. Anaasab ang presensya sa lokal nga panggamhanan sa CSWDO ug ang mismong barangay officials. On behalf sa among regional directors, we are happy here nga naami dinhi karon para atong i-award ang ato ang stipend for Lola no nga ang ato isip pasalamat sa iyang contribution magamay o madako but at least dako ang ilang contribution for the good of our country. Ang imong pagpadako sa imong mga anak nga maayo na imo gid sila na matuto og nahatagan og maayong edukasyon. So kung dili tungod nimo sa imong paningkamot ug sa imong pamilya, dili mamahimong maayo ang imong pamilya. No? Ang pagdunol sa maong grant kay Nanay Perfecta napaubos sa RA number 11868 o ang Act Honoring and Granting Additional Benefits to Filipino Centenarians and for Other Purposes o mas na ilang Centenarian Act of 2016. Gihanyag sab kay Nanay ang usa ka felicitation letter gikan sa Office of the President nga mensahe ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Bayar ko. Iya ko misagaan o pagka. Ay, salamat sa inyong pagkanya sa tanar ko. Salamat sa inyong tanan. Usa ka solo parent si Nanay Perfecta sa 5 niini ka mga anak. Gipadako og gibuhi niya ang mga anak sa pagpamaligya og isda. Sa karon, ginaamuma siya sa mga apo ug in-laws niini. Matod sa kinamanghurang anak ni Nanay Perfecta na si Avelina Torres, ang inahan niini mahilig gayud mukaon og gulay. Wala sab kini ginatumar nga maintenance, diin nakasentro ang paghatag bilis sa panglawas sa saktong dieta ug pag-amping sa kaugalingon. I-look after yun nila ilang mga tinikanan kay dili yun sa'yo. Labi na sa amo nga niya misalayo, dili yun sa'yo. So dapat yun, ilan yung atiman na nila lang tinikanan regardless on sa kadautan, on sa kamaayo. Kay atong ilang mo yung utang man nato yun sa ila, maski bali-balihon pa nato, di man gina nato ikalimod na atong utang kabubuton sa ila, atong kinabuhi gikan sa ila. So dapat yun i-look after nato regardless. Usa lamang si Nanay Perfecta sa 50 ka mga centenarians nga nakadawat sa tig 100,000 pesos ubos sa maong balaod karong tuiga. Usa ka dakong tabang kini sa padayong pag-amuma sa mga pinanggang lolo ug lola sa atong komunidad. Gilantaw kini nga paghatag og pag-ila sa dakong kontribusyon nila sa katilingban, ang pagpakabuhi sa usa ka gatos ka tuig samtang nagpangga sa pamilya ug pagsilbi sa katilingban. Kini si Michelle Franca para sa DSWD Onse Express.